Awan na guys, dire palit dari kontika na pita muli ko ka drift right, turn gas left. Isang buwan natin. Oh, ya pun. Samban buwan na to. Hi guys, what's up? Ya, may karon San Francisco guys kay gusto niya ko gani ko ba na mga gopohon. Tinod. Ya, nag-snack ko ngari. Storya na po may dirig mga kuan ron. Mga power ba? Ikan man ni siya kuan si Bukid. Oh, di ba? Wala na, bitik ko. Puno nga po sige. So, di ka gwapo no, di ka gwapo. Gwapo na ko dan. Ladug nga lang si Buk. Some days kuan si Kaju Filomeno. No, buto na away. Chat niya. May reply na. May reply na. Ina na siya ka kuan sikat. Gold ka na siya. Bisa kayo. Gold kayo. Gold kag replyan. Gold kayo. Dayang now. Kakrap. Post na lang. Like. Ito sa ating ginawa. Steve, ya tumpah ni mana? Buat apa? Ikan mo duty guys, wa pa ko hing gawas. Gawas wa pa ko hing ulit. Now, uniform bro. Moto guys, kitudluan ko niya ko sa ko niya binani ko no. Ngit ko na hayag mo ko ni kayo sa ko na. Oh. No magkaro ko no. Yung mahilig kong kuri-kuri ko. Pins. Karon guys, nag-crave ako sa ako buwan kana. Buwan. Mga tumig merkado. Pwede buwan. Cak. Palit ng buwan niya bugas. Padung na mianis kung ano merkado. Okay, all right. Murag 60. Ayun, balik may buwan. Isang buwan natin. Oh, ya pun. Samban buwan na to. Ha? Halo ka na, holal. Pwede na magbuwa dari guys. Aksidente ang kuhan. 1/4. Pwede na magbuwa. 1/4 lang mo palito. No?
daram buat guys. Naray, di ka kuha dyan kwarta. Ako din million dire. Ako din. Wah, holy shit. Naray lang mga buwad dire guys oh. Kailan ito gyan niya guys, sa Gmart guys, shout out ng Gmart guys. Nara dire ang bagong merkado guys ay. Palit big mantika. Awa na guys dire, palit mo dire mantika, napita rin napita mo liko ka dire right, turn ka left. Dave, turn ka dire sa left. Nikabot mo na, hunong ka, stop ka dire, full brake kag pinakay ka ng pinangana ba. Wait, duha niya. Ana, linya mo dapita na chase ara ka mahunong. Ay dapita. Kana lang. Ari ko magpalitan og lamas. Ilang kuan kini mo ito giya. Kuha na sa kwarta din ha guys. Kuha na niya kwarta, mo bayad na siya. Bakit hindi mo bayad no? Nga, pinalit man. Oh, na ihape masin Pila siya. to ang desimbo. Ano na dala ito na mga gulay na guys. Oh. So mga dano yung boarding house kaya magpalit pa mig bugas dito sa barangay road. Okay, may panggaan na. Pagkatawad na mag-tutorial ron guys sa pag-drive ng motor. Kaduong na may uli. Nara guys, may abuhan guys, wala sila bli-abli guys, ano kana sila guys? Pare siguro bankruptcy sila no? For the attention of everybody day, ang kining abuhan kay sirado no. Officially closed. Ngano kang ka-close sila? Yan ay kasama kang palumpon guys. Liko ka dito right, turn ka left. Turn sa left. Liko nang dira south guys. Uno ka dito Swiss. Nipun niya na palit ng bugas. Tinay bugas te. 2 kilo. Sorry may nagpalit og bugas sa ilang ako. Ayo na kaya dira. Cute pieces ka ng Converse. Ilid sa Korean store. Nadara, Japan na sa dadapita. Dili Korea. Anak North Korea. Yan na, nagdirigas doon na rin ang diring kanangkuhan. Kumuhan sa bayad, usod din na yung sukli. Usod niya sukli. Gawag lang. Wonder, may motor. Ah, magbaktas mino, naman may motor. Natural. Ano da nang yawi kay. Sarado to. Ano guys, nga nakalatot ng lago guys. Sige, ipakita na ito. Kayamanan. Dugkan na yung kwarta guys. Wala na oh. Ang labaw yung nagsigwinta. Shout out on Husky guys ay. Hindi na siya maklaro. Na Husky. Husky nga kanang kuan. 199.9% Bisaya. Naroon ang buwag yung buwag. Napay, Lion King. Muna yung Lion King guys. Nakumpli man lang ng direktor mo na sa daplin-daplin ron. So mga to, what's up? Di anami sa boarding house. Magpili sa ko guys na magluto mi buwan karon.